Sa'yo mo. Eh? Dili, oh. Ay. Masit na ka mo. Si COVID. Ubanta sa again? Kay? Kay na ay? Ano sa si COVID monster? Ha? Ang paano nyo ang COVID ay? Ang paano din ang COVID ay? Na? Niadto ko gagayan, wala. Wala man si COVID, wala na ako nakita. Asa di siya nagpuyo? Body. Oh. Hindi din siya makitaan? Ano naman? Ako. Anong natakdan man ang tao? Saan naman niya pagtakod? Takdan? Matakdan? Ano sa man siya? Ma? Taktan. Matakdan? Mavirusan. Ano mavirusan man? Makuha naman sa COVID. Na may virus. Taon pagkuhan sa virus. Saan? Pag-transfer sa imo. Matakdan ka. Ha? Ang taong gani. Saan tayo pagkuhan sa mga tao dapat di mag... Dapat magkuhan lang. Dili magkaon. Ngano mag... Kaon. Lagi ngano mag-mask man. Ngano mag-anak. Face shield man. Ay, COVID. Para ang gani. sa kuan. Tungod kang tanaw sa mata, maana, ang takdan na yan. Ano siya? Ang taon na dahil. Ano mag-cover? Ay? Not COVID. Ha? Not COVID. Ang taon pag-transfer sa COVID sa imuhan. Kung? Kung ba ginawa? Ang taon na. Ang taon na. Kaingon ko na dili mag-kiss, mag-uan, kay? Mag-talk nga. Kay? Unsay porma sa coronavirus? Hindi, hindi ka balo mo ka. I-draw daw, be. I-draw, di ba yan? Nasi mo kamot yan na. Circle? Unsa pa? Tingnan yung mga kamot, dagan. Anong namay kamot? Ulit yan. Pinsa may kuan. Ang mga bata, kuan gyapon. Ang mga tao, tanan, animals. Dili. Pwede sa kuan, sa mall. Wala gid tanan. Sa motor na ko. Sa akong sakyan. Bus. Bus lang. So wala sa bus. Ang kuan. Sinila sapatos. Na? Kanang masakpon ang bata dito sa kuan checkpoint. Oo. Saan man ang bata? Ang tao dili masakpon. Ang mga dagko pa rin ako. Yung animals, pwede. Sabaw ko. No. Ano? No. Yung sabaw, pwede. Pwede ikan ano sabaw? Gulay. Di na ka mo adto kang lula. Lakar. Uy, imong kuan sa Milo. Chocolate drink. Sis. Kailan na edad mo? 5. Unya, magmamamama puli ng 5. Ako yung mama. Mama. Lain, bata man.